Gibisita ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ang mausoleo sa iyang ginikanan sa Roman Catholic Cemetery Biyernes sa gabi. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Pasado alas 8:30 ni atong Biyernes sa gabi, miabot ang convoy ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa Roman Catholic Cemetery sa Davao City. Dayon kini nga midiretso sa mausoleo sa iyang ginikanan nga sila former Governor Vicente Duterte ug Soledad Duterte. Dayon naghalad og pag-ampo. Sumala sa kanhi Pangulo, gusto sad niya nga ilubong daplin sa iyang mga ginikanan. Tanda na ako. Kunting panahon kung makita yung katawan ko, dito na rin ako. Kaya sabi ko dyan lang ako. Sa isang kanto, tinuro ko nga kay Bong dyan para hindi masyado ano. Gawa sa kanhi Pangulo, bibisita sab si Barangay Buhangin Proper Captain Omar Duterte, nga apo sa Pangulo kang Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte. Kauban ni Kapitan Omar ang iyang asawa o anak. Bibisita sab si Senator Bongo kauban ang kanhi Pangulo. Human sa pagbisita sa kanhi Pangulo, mihatag kini og mensahe sulod sa sementeryo gamit ang megaphone. Telo ako kay gusto ko maghimamat ninyo pero mula na piki naman ko sa panahon. Samtang, nagatang sab sa gawa sa Roman Catholic Cemetery ang ubay-ubay ka mga Davaoenyo nga buot makita ang kanhi Pangulo. Nangapadapod sab kini og bugas ug food packs kanila. Kauban si Melco Minares, Kent Abrigana, 1 Mindanao.